Hello, good afternoon mga friends. Napod mi diri sa among sa bukid nga among hinulman sa Ginoo, dili ni amok kundi sa Ginoo. So diri nagtanong-tanong ni og kuan nang pinya nga wala pa na kuan. Pinya nga wala pa ka ginhawa. Stang buang nga ganina. Nagkuan ko. Bunyag-bunyag. Sus. Nahulog bitaw ng hala. So ako kabalo sa gikan. Diriba o diriba. Di anak halas. Then diretso dahil ni kuan ang diretso dahil ni kuan ang iyang sani ulo tindog. Basta na akong dagat ay kuyawan kay ko. Ay mura ni among tanong-tanong gud ay tanong binisaya dili tanong in English binisaya. Dayon naarang among Central Bank of the Philippines so panahuman. Central Bank. Central Bank namo. Yung gamit dyan. Okay. Ang imong friendster ba unya? Friendster. Yung mana day mo nag-chatmate gabi eh. Di naman ka mo uli matulog. Dapat mag-chatmate man unta, mag-chat kuan ka man ko mo. Di apel. Mag-chat man ka mo, dayon na nang uli man lagi ka. Wala ka na apil, oy. Mag-chat man ka sila. Anong niuli? Muli. Huwag man siya. Di man siya muli ron. Mamakbak sila. Narang kamalig ni Roger. Mamakbak mo, Juan? Oy, dalhan na mga sanggot. Bulak na wala pa ginhawa. Ha? Nara. Kamalig daw niya ni. Sa kadako niya ang kamalig. Yang balay manapurma kamalig na lang. Pero may kamalig na lubis to nga. Iya pa nang ko ano. Transfer na niyang lubi. Kaya tisinder walang lubi. So na po na niya diha. Kaya naigo sa kamalig. Ara ka tisinder nga lubi. So muli namin mga bay. Balik na po niya sa kuan. Lunes po hon. Tiwaso lang yung trabaho. Mahurot na akong hollow block sa 300 kamay na lang. Nara sulod na asa sakyanan. Ito na ta manguli namin sa Martes na po Merkulis na ini manaka po kon kay kuan akong iligan. Hello, bye. Kiniri akong vlog, kiniri akong nahimo karong semana ha. Para ang kuilain naman namin nagkuplas. Gihurot ang among madre kakao, gikuha sa nagtruck. Pero salamat kay iya pong gilimpyuhan. Pero wala na ko kuan diri sa akong kural iligon. Kay giputol naman niya. Napan ang imbilin. Wala yung mga tulid. Yan ang gilimpyuhan. Kaya aron makita ang dalan. Wala na. Madre kakao na may tigkuha diri.
Yang kuan isa ka truck. Taga Kauswagan man daw na kinsa na. Basta taga Kauswagan. Sige, bye-bye.